Higala kumusta ug welcome na usab sa tong pagpanag-uban diri lang sa programang Kinahamnas Kadaghanan ang Kukabildo with Papa Art. So for today's video mga kaigsuonan, atong hisgutan, atong istoryahan ug atong kukabilduhan kabahin ni ining pagka creative natong mga Pilipino, atong mga Pinoy mahigala, especially panahon karon sa tag-init, no? Kay init kaayo unya ganahan ta nga maligo mga kaigsuonan, so ganahan gyud ta nga magtampisaw sa tubig mahigala. Unya dunay mga tawo nga ganahan maligo sa swimming pool apan way ika bayad sa entrance fee kay mahal kaayo mga kaigsuonan. Nya dili po ka pwede nga maggama kag kaugaling swimming pool nimo tungod kay mogasto kag halublak, semento ug uban pa. Apan dunay mga kaigsuonan nato, dunay mga kagalaan nato ug dunay mga matawag natong mga kaila nga very creative kaayo mga kaigsuonan nga maggama sila swimming pool gamit lang ang ilang kaugalingong sakyanan. Tan-awan ninyo mga kaigsuonan, tan-awan ninyo ako mahigala nga very creative kaayo sila.